bug-os nga panahon sa kalibutan karon. Madungog o atong makita ang mga gubat, bagyo, linog o kamatay. Managminyuay ang lalaki ngadtos lalaki, babae ngadtos babae, adunay mga panagbangi, pagpangawat, pagpanglugos, adiksyon o korupsyon bisan sa kasimbahanan. Kini mao'y tinungailhanan nga ang katapusan ug ang pagbalik ni Jesus hadol na. Ang atong Ginoong Hesukristo nagingon, gawas kung ang tao magpakatao pag-usap, dili gayud siya magakita sa gingharian sa Dios. Higala, buot sa Dios nga ang tao masayod ug maandam sa maong adlaw. Buot siya nga ang tao mamaluwas ug mabatunan ang kinabuhing dayon. Apan unsaon man sa tao magpangaliya kaniya nga wala man niya tuuhi, ug unsaon man sa tao sa pagtuo kaniya nga wala gayud niya hingdunggi, ug unsaon man sa tao sa pagkadumugon walay magwawali, sa tumong ug tuyo nga kami makaalagad diha kaninyo gimugna kining tulumanon. Ang tingog sa isgutan ang mga tagna nga nasulat sa Biblia ug ang dakong pagpangandam o pagreporma sa kaugalingon. Ang tingog sa reformasyon, ang tingog nga mohatag og pasidaan, mohatag og katin-awan, modanag sa imong dalan ug mogiya kanimo ngadto sa kinabuhing walay katapusan. Ang tingog sa reformasyon, ang tingog sa reformasyon. Ug karon aniya ang inyong alagad. Mayong gabi alang sa atong mga higalag mga kaigsunan, mga suki nga tigpaminaw dinhi nining atong tulumanon ang tingog sa reformasyon. Kini inyong alagad sa kanginan, Brother Aldrin Romo, magapakiguban kaninyo sulod sa sakatakna nga tulumanon sa paghisgot mga higalas, mga pulong sa Dios, may kalabtanan sa atong kaluwasan, pagpangandam sa atong kaugalingon, alang usab niya nang umalabot nga adlaw mga kaigalaan, aron kita mahimong andam unya no sa pagpadayag sa atong manluluwas diha sa kapanganuran na apan sa dili pang tanan mga higala ato na nga pasalamatan ng Dios nini nga kahigayunan nga gihatag nga ni kanato o kita naka higayon mga higala sa pag nga rin ining mong istasyon aron sa pagpahat nga na kaninyo sa mga pulong sa Dios na o yun ay mga gibati ginagmay pero sa gihapon no ang Dios naghatag kanato og kahigayunan, naghatag nato higayon mga kaigsunan nga kita usab makapanerbisyo paghatag usab og informasyon sa ato ang mga tigpaminaw. Salamat usab no sa tag-iyan ining maong istasyon si Doc Remilito Oy kauban sab sa iyang tibuok nga panimalay. O ngayon man usab no, sa mga nagadumala nining mao nga istasyon, pinangunahan sab sa atong station manager si Sir John Lee King. O ngayon man usab sa atong kauban speakers lawak si Sir Raprap o Sir Rafael Baring no, atong ka-partner usab nining gabi una mga kaigalaan. O sa atong mga higalag mga kaigsunan nga buot mo paabot sa inyo hag mga pangutana, pagtimbaya o di ba kaha mga pagpaklarong mga kaigsunan may tungod subs mga doktrina nga gihuptan sab sa Seventh Day Adventist Reform Movement. I-text lang ninyo ang ato ang numero 0976 555 1008. Usbon ako no sa mga higalag mga kaigsunan nato diha nga gustong mo paabot sa ilahang mga pangutana o ilahang mga concerns text lang mga kaigalan ang ato ang numero 0976-555-1008. O di ba kaha no? Sa ato ang mga higalag mga kaigsunan nga naalang sa duol, silingan nga mga syudad mga kaigsunan o lungsod, bisita lang mo mga kaigsunan sa ato ang simbahan nga makaplagan diha sa may Treasureville Subdivision, Barangay San Isidro, Syudad sa Talisay. No, diha mga higala makaaplagan ang ato sab nga inini ang simbahan mga kaigalan og ato ang opisina. Og gusto ninyo mga kaigsunan nga maghisgot sabta no may tungod sa mga
Kinini ang doktrina nga gihuptan usab sa Seventh-day Adventist Reform Movement. Pwede mo bisita nya makigahinabi no sa mga kaigsunan nato nga naa usab sa opisina. Pinangunahan sab sa ato nga presidente sa mission si Brother Richard Sinadhan, kauban sa iya nga Mrs. no Sister Maribel Sinadhan og sa ilaha usab nga mga kabataan. Now sa dili patamo padayon sa unahan mga kaigsunan aron usab sa pagtuon no sa mga pulong sa Dios. Magampo na kita alang usab sa giyas balang espiritu nining kagabihon sa ato ang pagtuon. Dalaygon og silimbahon ng mga Dios nga naikaos kita sa mga langit. Salamat nining kay gayunan nga imong gihatag sa imong alagad. Hinaut lamang nga ikaw magpasaylo sa mga kapakyasan aron sab kini dili mahimong babag sa pagduol sa imong trono sa grasya. Nagangyo ako diha kanimo nga ikaw magapataliwala samtang nga kami magapamalandong sa imong mga pulong. Hinaut nga ikaw magagiya magahatag kaalam nga langit nun nga sa matag pulong nga mong mapatalinghugan o matun-an. Kini mahimong nga dayon nga sa diin kami usab mahimong mapaduol diha kanimo labi na sa among mga binuhatan suno sa imuha nga langit nun nga kinaiya. Ikaw nasayod sa among mga kaluyahon, tabangi lamang kami nga mahimo nga makadaog gikan niini. Ikaw sa mga panalangin sa tag-iyan ining mong istasyon o sa mga nagadumala niini. Sa mga katawhan nga nagapaminaw, ikaw sab magabulig sa ila, magapanalangin kanila, ilabi na sa ila usab nga mga panginabuhi aron sab kini dili mahimong babag sa pagpangalaga diha kanimo. Kining tanan akong isalig itugyan gilawang madawat sa ngalan ni Hesus nga mga luwas. Amen. Maayong gabi diha kang Siska. Maayong gabi o happy Sabat listening here from Ubay, Bohol. Salamat kayo no sa ato ang mga kaigsunan sa Ubay, Bohol mga kaigalaan. Labi na usab sa pamilya nga Crisologo, Buakin og sa tanan no nato nga mga kaigsunan diha. Mayong gabi kaninyo labi na Kuyakot family Abilia. Sa tanan nato nga di na mabanggit no mga kaigsunan na diha sa Ubay, Bohol. Mayong gabi kaninyo og happy Sabbath kaninyong tanan. Gingon manusab kang Brother A.G. Bangkasan, matud pa niya dan like and share. Salamat kayo no sa pag-like o pag-share sa ato sab nga program o hinaut nga sa kanunay no ang panalangin sa Dios nas matag usa kanato. Now nining nga kagabion mga kaigalaan atong ipadayon no ato ang sab nga mga naisgutan last time dinhis kanginan ilabi na kung maghisgot ta mga kaigsunan sa pagsubay sa siguro nga dalan no diya sa atong pagsubay mga higala daghan ta og mga bantayanan no mo nay atong nahisgutan usab nang labay nato nga pagtuon. Last time dinhita ni hunong mga kaigsunan no kini nga usa ka komentaryo sa usa ka manunulat mga kaigsunan nga gitawag og Gospel Worker page or 1915 page 162 nagisgutan diha. Light makes manifest and reproves the error that were concealed in darkness. And as light comes, the life and character of man must change correspondingly. To be in harmony with it, sin that were once sin of ignorance becomes, or because of blindness of the mind, can no more be indulged in without incurring guilt. So as in Christ, light is given, men must be reformed, elevated, and refined by it, or they will be more perverse and stubborn than before the light come. So muna ibantayan na nato mga kaigsunan no. Once nga ang kahayag mga kaigalan o mga kaigsunan moabot sa ato kini mo hinay-hinay mga kaigsunan, although di man diha gidayon no mausab atong kinaya mo nang moingon mga higala adunay mga tao moingon nga mao man unta ni iyahang kuan relihiyon say apilon pa no relihiyon mga kaigsunan pero wa may kausaban sa kinaya no
Diha sa pagdawat sa kahayag mga kaigsunan, although di man diha dayon, pero dunay changes nga mahitabo sa atong kinabuhi. Now kung dili gani ta mausab ni ana, time will come mga kaigsunan nga mas mulabaw pa mga kaigalaan sa dihang wa pa ta masize kamatuoran mo nay mahitabo nato, no? Ilabi na sa usa ka illustration diri mga kaigsunan, no, atong naisgutan last time sa kinabuhi ni Felix mga higala og ni Drusilla, na sa dihang gisaysayan ni Apostol Pablo mahitungod sa pagkamatarong og sa kananaang temperance og paghukom mga kaigsunan. O nabalaka gito sila, pero actually doon na nagintay sila kay gayon sa pagpaminaw ni ini apan milikay pa man mga kaigsunan. Those who have an opportunity to hear the truth and yet take no pains to hear or understand it, thinking that if they do not hear, they will not be accountable, no? Mani atong nabasa usab sa miagi mga kaigsunan, pero itong gi-review gamay, no? Will be judged guilty before God, the same as if they had heard and rejected. Muna'y delikado mga kaigsunan. There will be no excuse for those who choose to go in error when they might understand what is truth. Muna'y bantayanan na to mga kaigsunan, no? Doon ay magmensahe sa ato sa kamatuoran unya dayon. Doon na tayo kay gayunan nga maminaw ni ini. Pero atong giniglect mga kaigalaan tungod kay lagi ato namang accountability kung nakadungog na ta. Munang mulikay ta kay ron di ta kadungog unya dili ta mahimong accountable sa kahayag nga atong nabatian. Delikado day mga kaigalaan mga kaigsunan, no? So dogang pa, God does not send judgment upon His people without first warning them to repent. Muna itong bantayan, ha? Tagaan taniyag pasidaan. Like for example, no, sa balikan na to mga kaigsunan sa atong gisgutan sa Buhat 10 versikulo 24-25 kung masayop, no? Sa sitwasyon ni Felix mga kaigsunan kato usa ka pasidaan na ngadto kaniya, no? So dinhi ang Dios dili siya mo padala og paghukom mga kaigsunan sa iyang katawhan nga walay pasidaan ang gimo aron nga sila makahinulsol. He uses every means to bring them back to obedience and does not visit their iniquity with judgment until He has given them ample opportunity to repent. Paigo mga kaigsunan nga kahigayunan nga kita unsa man makahinulsol. Now, kung dili gani na mahitabo, amo na delikado kay mga kaigalaan. So when the appeals of the Holy Spirit come to the heart, our only safety lies in responding to them without delay. Maunay atong response unta, no? Once nga makabati tas kamatuoran mga higala, kana usa ka paghangyo mga kaigsunan, no? Sa balang espiritu, dunay paghangyo mga kaigsunan. Ang ato lang safety sumala pa, mo response ta niini sa walay langan. When the call comes, go work today in my vineyard. Do not refuse the invitation today. If ye will hear His voice, harden not your hearts. Matod pa sa Hebreanon 4 versikulo 7 mga kaigsunan, as in the day of provocation, no? The time of Israelites mga kaigsunan, gipagahi, no? Ilahang kasing-kasing. It is unsafe to delay obedience. You may never hear the invitation again. Muna'y delikado, no? Basin mo ingon ta ba nga sama kang Felix o kang Drusilla, mo ingon na ta nga mohon na lang, no? Og doon na tayo kay gayon, bata pa man kon kanang relihiyon o kanang pagtuo o pagpangalagad unya na nagmaidad-idaran ko ay lingawon sa nako kung kagalingon. Bantayanan, no? Tungod kay sumala pas mabasa man kay sunan, it is unsafe to delay obedience. You may never hear the invitation again. Possible nga di na ta makadungog niya ng mong invitation pag-usap. So in every age, there is given to men their day of light and privilege.
a probationary time in which they may become reconciled to God. But there is a limit to His grace. Mercy may plead for years and be slighted and rejected. But there comes a time when mercy makes her last plea. The heart becomes so hardened that it ceases to respond to the Spirit of God. Kana bang konsensya mo nang mawagtang na ning konsensya mga higala. No, muna'y mahitabo nato no kung ang probationary period nga gihatag sa to, probationary time ato lang giusikan. Then the sweet winning voice entreats the sinner no longer, and reproofs and warning cease. Mundang na dayon no kining pagbadlong o kanang pagpasidaan mga kaigalaan. All we have to do no pantiwas na lang ni nga bahin magkaisunan sa atong gitunan kay magtuon taron og bag-o usab nga topiko mga higala. Now, all we have to do with this one day, no? Today we must all we have to do with is this one day. Today we must be faithful to our trust. Today we must love with all the heart and our neighbor as ourselves. Today we must resist the temptations of the enemy, and through the grace of Christ gain the victory. Thus we shall watch and wait for Christ coming. Each day we should live as if we knew that this would be our last day on this earth. Kana unta atong hunaw-hunaon mga higala no nga as if no murag mo na lang ni katapusan sa kung kinabuhi. So sa atong buhaton kana na ang tarungon na gyud nato atong kinabuhi tungod kay mo na may last no yung nana atong hunahuna mga kaigsunan. Di na ta mahimong padayon ngadto sa pagpakasa no. Let everyone who claims to believe that the Lord is soon coming search the scriptures as never before, for Satan is determined to try every device possible to keep souls in darkness and blind the mind to the perils of the times in which we are living. Let every believer take up his Bible with earnest prayer. So, muna atong buhaton mga kaisunan, no? Uban sa pagampo, tunan na to ang Biblia. Susihon na to, no? Doon na tayo kay gayunan mga kaisunan. Kung nahinomdom mo, no? Sa experience mga Bereans mga kaisunan, sa diha nga si Apostol Pablo nagmensahe dito nila, kabaw mo sa ilang gihimo mga kaisunan, ilang gisusi kung tinuod ba ni gisgutan ni Apostol Pablo? Muna kung akong awhag ninyo mga kaisunan, no? Atong mga naisgutan din his Biblia. Atong susihon, no? Kung sakto ba na ni atong gisgutan din hi. Now, let every believer take up his Bible with earnest prayer that he may enlightened by the Holy Spirit as to what is truth, that he may know more of God and of Jesus Christ whom he has sent. Search for the truth as for hidden treasures and disappoint the enemy. Muna atuntang buhaton, no? God has given His word sufficient evidence of its divine character. The great truths which concern our redemption are clearly presented. By the aid of the Holy Spirit, which is promised to all who seek it in sincerity, everyone or every man may understand these truths for himself. God has granted to man a strong foundation upon which to rest their faith. So muna'y ato ang buhaton mga igalaw, no? Muna sa atong pagtuon dinhi. Ato gyud munang sa before ta magtuon mga kaigalaan do nagyoy pagampo, no? Tungod kay diha ni ana no ang giyas balang espiritu atong masabtan unsay bot pasabot sa pulong sa Dios. Unsay kana nagkahulugan niini, no? May kalabtanan mga kaigsunan maghisgot ngadto sa tong kaluwasan. No, last na akong basahon mga kaigsunan sa aning nga topiko, no? Magsugod taglahi nga topiko no sabro, no. Ato ra ning gitiwas gamay na atong naisgutan usab sa last time, no.
pagsunod nato mga kaigsunan or following sa gitawag og sure nga path mga kaigalaan. Ang Philippians 3 verse 19 and 20 mga kaigsunan, whose end is destruction, whose God is their belly, and whose glory is in their shame, who mind earthly things. For our conversation is in heaven, from whence also we look for the Savior, the Lord Jesus Christ. So, muna no, dili unta mahitabo ning kanang gisgutan dias bersikulo 19 mga kaigsunan nga ang katapusan nato sa man distraction ra o gihimo nato nga Dios ang atong mga tiyan. So ato ang gibutang sa atong mga nahuna mga kaigsunan ng mga butang nining kalibutan na muna delikado kayo no. Kung dili ang ato ang panaghinabi or pag hisgutanay mga kaigsunan atong mga butang ato as langit, especially mga kaigsunan naglantaw tas nagpaabot ta mga higala sa pagpadayag sa atong manluluwas nga mao si Jesucristo no. Inaot ko mga kaigsunan no, diri mo ni guide nato labi na sa pagsusi nato sa gitawag og kamatuoran mga kaigalaan ug mga kaigsunan. So nining kagabion no, proceed tag lahi nga topiko mga kaigsunan na basing moingon ko nga moingon niya mo nga naunsa man ni si Brad nga gi kuan man ato ra tong gitiwas mga kaigsunan atong nahisgutan sa mingagi nya gi-review na to gamay aron ma-refresh ba no sa mga na wa makahimo sa paminaw nato last time na. Now nini nga kagabion atong hisgutan mga kaigalaan kanang hisgutan dias Matthew 13 versikulo 26 nga 24 ngadtos 26 o ngadto pas unahan mga kaigalaan no. Matthew 13 versikulo 24 ngadtos 26 no atong basahon mga kaigsunan. Ngadto pa na sa unahan. Another parable put he forth unto them, saying, the kingdom of heaven is likened unto a man which sowed good seed in his field. Kani naghisgot na sab mga kaigsunan og parable. Ang titulo niinig atong ang topic nato karon mga kaigsunan naghisgot ni the parable of the sower no. Katoto ang katong usa ka tawo nga manugtanom no o manugpugas. So, but while men sleep, his enemy came and sowed tares among the wheat, and when he went his way, but when the blade was sprung up and brought forth fruit, then appeared the tares also. So, kini mga kaigalaan sa isgutan ano sa ila man gud dito sa kanini ang Israel mga kaigalan no ino na to diha dapita no murag eastern country na ang ila sagad nga tanom kinini ang gitawag og trigo mga higala. Unya sumala pas gisgutan sa maong parable kini siya mga kaigsunan nagtanom og maayo nga binhi dito siyang uma. Nya sa dihang natuog siya unsa man sa inipuli. His enemy also na unsa man nagtanom sab siya og bunglayon mga kaigsunan. Nya dayon nilakaw sab siya. So muna nga pagtubo mga higala unsa may nitubo? Uy, pagtubo niya ni kuha na siya namunga na unsa mang pagkaunsa ang mga kaigsunan nga duna may bunglayon no nga nitubo dugang sa unahan no. So the servants of the householder came and said unto him, Sir, didst not thou sow good seed in the field? Di ba maayo man tong imuhang gitanom no kita mga higala no sa mga mag-uuma. Kami sa una mga kaigsunan mananom mig mais na mamugas wa man ko kasuway aning sa kuan
basakan mga higala. Kining sa mais mga kaigsunan, pilion gyud namo ng maayo kayo nga binhi. Amo pa ganing konon ibilin namo ng di namo na iapil og binhi mga kaigsunan kanang tumoy og ang kanang naslubot banda no, kanang tunga-tunga gyud amo ang kuan nya, pilion namo tong mga nindot kayo nga klase no. So yun ana mga kaigsunan no, mga mag-uuma makarelate kayo ana. Now dinhi nga bahin ang usa ka ulipon mga kaigsunan ngutana siya atong yang agalon nga di ba maayo man tong binhi ang imong gitanom dito sa umahan, from whence then hath it tares? Ngano nga na malagi ni tubo nga kuan bunglayon. He said unto them, an enemy hath done this. The servant said unto him, wilt thou then that we go and gather them up? Sa may atong baton, sa man atuon nato to or atuon nato niya atong pangibton, atong mga bunglayon o yun nato mga sagbot, Unsa iyang giingon mga kaigsunan? But he said, nay, lest while ye gather up the tares, ye root up also the wheat with them. Ayaw. Matod pa niya, ayaw ibta. Kay basin bayaon niya, inig panguha nimo sa mga bunglayon, unya inig ibot nimo, maapil nimo ibot ang kinini ang trigo. Let both grow together until the harvest. Pasagdi lang na siya nga motobo na. Magdungan silag tubo hangtod sa gitawag og harvest. And in the time of harvest, I will say to the reapers, gather ye together first the tares, and bind them in bundles to burn them, but gather the wheat into my barn. Muna i-illustrate mga kaigsunan ni Kristo niya dogang pa 36 hangtod ni 36 ngadtos 37 mga kaigsunan atong basahon. Then Jesus sent the multitude away and went into the house, and his disciples came unto him, saying, declare us the parable of the tares of the field. Sa dihang gisaysay niya mga kaigalan ngadtos mga katawhan, bisan ang mga tinunan wa sab di sila makahibaw magkaisunod say buti pasabot nini. So mo na nga paglakaws mga tao, kining maong gideklara ni Kristo mga kaigsunan na itungod sa parable sa tares dito sa field, nangutana dayon tong iyang mga tinunan. He answered, tubag siya mga kaigsunan, he answered and said unto them, he that soweth the good seed is the Son of Man. 38 ngadto 40. The field is the world. The good seed are the children of the kingdom. But the tares are the children of the wicked. Moibot pasabot ni Kristo mga kaigsunan ang field isgutan dito is the world. Unya ang good seed matod pa ang mayo nga binhi mga kaigsunan nagrepresent siya katawhan sa gingharian or mga anak sa gingharian. But the tares or ang bunglayon mga kaigsunan are the children of the wicked one. The enemy that sowed them is the devil. The harvest is the end of the world, and the reapers are the angels. As therefore the tares are gathered and burned in the fire, so shall it be in the end of this world, mga kaigalaan mga kaigsunan. So mo na kinatibuk-an mga higala sa gitawag nato og kananaang parable
mahitungod sa gitawag og sower mga kaigsunan, no, tong nagtanom og binhi. Now, anhitas unang application. Ang unang application mga kaigsunan, di ta maglisod mga kaigsunan tungod kay gisgutan diha, no, sa maong nga bersikulo mga kaigsunan. Sa gisgutan ni Kristo sa explanation. So atong i-review mga kaigsunan. The wheat, matod pa, that represents the children of God, no? Nya ang sower of the wheat represents Jesus Christ. So kana, no, atong magkuha mga kaigsunan sa maong bersikulo sa Matthew 13 bersikulo 24 ngadto nas 40, no? So una, ang wheat that represents the children of God. Ikaduha, ang managtanom sa wheat or trigo nagrepresents ngadto kang Kristo. Then ang ikatulo, the field, it represents also the world. Nagrepresent siya sa world mga kaigalaan o mga kaigsunan. Now, the tares represents the wicked or Satan's children, no? Kay kuan man ni siya, kanana ang katugbang ni siya ngadto trigo mga kaigalaan nga anak sa Dios, no? So kini Satan's children or children of Satan mga kaigsunan, no? The sower of the tares represents the devil. So ato nang ma-differentiate mga kaigsunan, no, sa kanini ang wheat and tares or sa kanini ang manugtanom ni adto, no, ang nagtanom sa trigo mga kaigsunan or sa wheat mo si Kristo. Nya ang kinini ang wheat mo ni siya nagrepresent mga kaigsunan sa katawhan sa Dios or anak sa Dios, mga anak sa Dios. O niya, the same mga kaigsunan nga illustration, ang tearsad or sa kanani ang katugbang niini, ang tears usab mga kaigsunan that represents the wicked or the Satan's children mga kaigsunan. Then the sower of the tears that represents the devil. The harvest represents the end of the world. Unya ang harvester mga kaigsunan sumala sa mga bersikulo sa gi-explain Jesus Christ ngadto sa mga tinun-an is the angels. Now, diha, no? The first application mga kaigsunan of the parable, God's children, the wheat, are in this world. And cannot get out of this field before the end when Jesus comes. So, the angels will then gather the tares to be burned and take the wheat to the heavenly garner, no? So, ang usa ka explanation ini mga kaigsunan, no, makita usab nato sa libro, no, nga gisuot og or gitawag og Testimonies for the Church Volume 5 page 100. Nagingon dito, the day is just upon us. So when the righteous shall be bound like precious grain in bundles for the heavenly garner, while the wicked are like the tares gathered for the fire of the last great day. But the wheat and the tares grow together until the harvest. In the discharge of life duties, the righteous will to the last be brought in contact with the ungodly. So the children of light are scattered among the children of darkness, that the contrast may be seen by all. So yung nani na siya mga kaigalaan, mga kaigsunan, no? Kay gisgutan man diri, no, ang field mo ning kalibutan muna diri sulod sa kalibutan mga kaigalaan, adunay gitawag og wheat and gitawag og tares. We know the wheat mga kaigsunan that represents the children of God, and the tares that represents the nagrepresent mga kaigsunan sa wicked or katutuang gisgutan dito nga gisgutan na nato ganiha mga kaigalaan og mga kaigsunan
the children of or Satan's children or the wicked mga kagalaan ug mga kaigsunan. So kana sila nining kalibutan na nagdungan og pagtubo, no? They grow together hangtod nga moabot unya ang gitawag og harvest. So diha makita mga kaigsunan, siyempre og mamunga, no? Makita mga kaigsunan ang contrast in between these two. Ang with or katong mga anak sa Dios, makita ang kalainan, no? Tali niadtong mga tao nga ingnon nato ungodly, no? So muna siya mga kaigsunan, no? Ang unang nga portion or unang nga application sa maong with and tears mga kaigsunan nga gisgutan ni Kristo, usa ka parabol, no? Sa kanana ang sower, no? Unang application unsa to? Ang field mao ang kalibutan, unya ang with mao na ang children of God, unya ang tears mao na ang wicked or the Satan's children, sumala pa. Harvester mao ang angel mga kaigalaan ug mga kaigsunan. So mao na siya ang unang nga application. Now dinitas ikaduha nga application mga kaigsunan, which is ang field mga kaigsunan mao na gitawag og iglesia, no? So sa ka komentaryo mga kaigsunan sa gitawag og Christ Object Lesson page 17 nagiingon dito sa ikaduha na ni nga application mga kaigsunan, no? The field Christ said is the world, but we must understand this as signifying the church of Christ in the world. So diri nagka-diferensya na magkaigsunan, naghalahi na ang nalahi na ang gitawag nato og kinini ang application mga kaigsunan sa gitawag og field. Ganiha ang field is the world. So dinhi mga kaigsunan, it also signifies the church of Christ in this world. Sa ikaduha, no, nga application. Now, while the Lord brings, mala pa sa gitawag Testimonies to Ministers page 46, while the Lord brings into the church those who are truly converted. Since we are talking about sa ikaduha ng field mga kaigsunan, nga mauna ang iglesia. Before, ang unang application, mao ang tibuok kalibutan, no? Ang field. Diri ta sa ikaduha, nga nag-signify usab sa field mga kaigsunan, the same raman ni siya, no? Nga kanana ang parable, pero doon ay nagkalahi-lahi nga application mga kaigsunan. Ikaduhang application mo na ni siya, while the Lord brings into the church those who are truly converted, Satan at the same time brings person who are not converted into its fellowship. Kung dito sa unang application mga kaigsunan, si Satanas mutanom sad siya og o sa parable mga kaigsunan mutanom sad siya og tares diha sa maong nga field. So the same manner mga kaigsunan, Satan at the same time brings persons who are not converted into its fellowship. Asa dadon? Dito sa iglesia mga kaibigan. Now, while Christ is sowing the good seed, Satan is sowing the tares. So kani nahitabo na mga kaigsunan diha sab sa ikaduha nga kanaang application dito na sulod sa iglesia. There are two opposing influences continually exerted on the members of the church. One influence is working for the purification of the church, and the other for the corrupting of the people of God. Mao nay mahitabo mga kaigsunan sulod sa iglesia. So the same na nga napanghitabo or the same na siya nga parable, pero dunay nagkalahi nga application. Unang application mao to na ang field mao ang kalibutan, yung with and tears mga kaigsunan, na same ra siya application pag abot diri sa kuan, nagkalahi lang siya sa gitawag og field mga kaigalaan og mga kaigsunan.
Dugang pa nga pagpasabot mga kaigsunan bahin sa ikaduha nga application. The good seed represents those who are born of the Word of God, the truth. So, kini siya, no? The tares represents a class who are the fruit of embodiment of error or false principles. So, muna siya mga kaigalaan o mga kaigsunan, ang kalainan, no? The enemy that sowed them is the devil. The same, no? Ang nagtanom nining gitawag og false principles, error, no? The same is the devil. Neither God nor His angels ever sowed a seed that would produce a tear. The tears are always sown by Satan, the enemy of God and man. Klaro mga kaigalaan, no? So, klaro na, no? Diha nga bahin mga kaigsunan. Christ's servants are grieved as they see true and false and true believers mingled in the church. The same nga gibati mga kaigsunan, no? Sa usa ka ulipon sumala sa isgutan sa maong parabulo nga nag-uol uy nganong naaman ni, di ba, mayo man tong binhi imong gitanom agalon. Unya nganong nuna man ni tubo nga bung layon. So dinhi sab mga kaigsunan, Christ's servants are grieved as they see true and false and true believers mingled in the church. The real character of these pretended believers is not fully manifested. Wa pa siya fully nga napadayag mga higala. No, kinini ang tinuod nga kinaiya nining mao nga miyembro. So dinhi, no, nining second application mga kaigsunan of the parable, na usab, no, completely mga kaigsunan, the wheat and the tares will not remain in these fields. So the church mga kaigsunan nga mao na ang maunay field mga kaigsunan, no? So the wheat represents nyatong mga converted souls, no? Tong review gamay mga kaigsunan. Born of the Word of God, no? Base sa tong gisgutan. True believers o uban pa, no, gagisgutan dito mga kaigsunan nga pagtawag, no, sa mga tao nga nagrepresent sa mga kaigsunan sa gitawag og wheat. The sower of the wheat walay lain, the same mga kaigsunan, it was Jesus Christ. And the field represents, and this second application is the church. The tares represents na ngadto sa unconverted members, pretended believers, false brethren, and worthy members. O uban pa yun sa gingan diya mga kaigalaan o mga kaigsunan, no? So, doon na kalainan, no? Or similar lang sila eh. Pero dito siya nagkalahi mga kaigsunan sa gitawag og field, na? Ang gisgutan sa unang application mga kaigsunan mo naman ning kalibutan, no? Nya karon it signifies also the church, ang field. So diha sulod sa iglesia, adunay mga converted, aduna say unconverted members. So the sower of the tares represents Satan. Now the same, no? The devil, no? Satan, no? The harvest represents the end of probationary time. So unlike to the kuan mga kaigsunan sa gisgutan, no? Unlike dito sa unang application mga kaigsunan is the end of the world. Na? So dinhing application sa ikaduha nga portion mga kaigalan mga kaigsunan. At the end of probationary time. Na? Sa gisgutan na nato ganiha, this time the real character of these pretended believers is not fully manifested. So when the probationary time mugawa na gani, no? Muna mga kaigsunan. So muna nga ang pangutana, when will be the harvest in this field? Diyan na, no?
Kay ganiha sa unang application nga ang field mo ang kalibutan, adto man sa katapusang panahon, katapusan sa kalibutan. Now, dinhi sa ikaduhang application, when will be the harvest in these fields? When should the tares be rooted out? We must understand that the tares represents those who are not true-hearted, and their real character is not revealed. Therefore, Jesus said that we must not judge character and motives. Yes, tinuod na, sulod sa iglesia, mga kaigsunan, di na to mahukman, ang kinaiya sa tao o sa iya nga motibo. But, when the fruit is ripe, what is to be done with the tare? Should we leave the evil plant still in the church? Definitely, mga kaigsunan, not. They must be rooted up or eradicated. Ang usa ka explanation, mga kaigsunan, sa Testimonies to Minister, page 428, there is much we will never know, but that which is revealed makes the church responsible and guilty unless they show a determined effort to eradicate the evil. Cleanse the camp, for there is an accused or accursed thing in it. So, kanos aday siya, mga kaigalan o mga kaigsunan, maibot. Mahimo ng responsable ang iglesia, mga kaigsunan, sa diha nga kini mapadayag na. Kanabang open scene na. Sumala pa, cleanse the camp, for there is an accursed thing in it. So muna siya kalainan, mga higala, kung mga tutangadto sa kinini ang unang illustration or unang application og diri sa ikaduha. Wa naman tayo igong oras na ato ning tapuson pinagis pagampo. Dalaygon og sinimbaw ng mga Dios nga naikaw sa kitasan sa mga langit. Salamat sa kagayunan imong gihatag sa imong alagad. Ikaw lamang magapanalangin sa mga pulong among nahisgutan nga kini usab may hope sa among kasing-kasing panunduman labi na sa mga tigpaminaw. Kalamang sa mga panalangin sa tagiyan ng mga istasyon o sa mga nangadumala nini. Kining tanan ang gisalig itugyan gilamang madawat sa ngalan ni Hesus manluluwas. Amen. Hangtod sa sunod higayon, mga kaigalan o mga kaigsunan dinhi sa atong tulumanon ang tingog sa reformasyon in behalf sa Seventh-day Adventist Reform Movement. Kininyong alagad sa kanginan, magaingon kaninyo mayong gabi o daghang salamat kaninyong tanan. Kining huni nga inyong nabati may usa ka timaan nga natapos na usab ang atong tulumanon ang tingog sa reformasyon. Kini inyong alagad sa kanginan, temporaryong manamili diha kaninyo uban ang pag-ingon, bulan silang nga nagabasa, nagapagalingong ug mituman sa pulong sa Ginoo. Kay ang panahon hadol na ako sa kinasing-kasing magadapit kaninyo sa pagpaminaw kanunay ning maong tulumanon ang tingog sa reformasyon. Kini nga tulumanon gidalit nga na kaninyo pinagi sa Seventh-day Adventist Reform Movement ang tingog sa reformasyon. Hangtod sa sunod kayo sa samang taknog istasyon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw.